Hello mga ka-listeners, mayong udto So udto na mga ka-listeners. Ako karon sa City Health kay ga pa-inject o anti-tetanus, no? Murag taka-upload ng drama mga ka-listeners kay napay mga problema, no? May mga kakulian. Yeah. Ako dari din City Health. Yeah. Testing sa kong gamot dari. So, basin ugma pa tayo maka-upload na rin sa drama. Kung di ta ka-edit unya, basin ugma na mga ka-listeners, no? Na pasensya sa mga nangita sa sumpay sa drama nga ang gugmang buta akong mata. Pagid mahuman ag parto kay gisubay pa nako ag kanang ubang episode. Pero buwangan og duha mga ka-listeners, no? Pero ako na lang i-edit unya siguro. Kung mapas og edit unya kuan ma-upload siguro nato na anyang gabi kay pag man ako gabi ako man tong gi kuan gi semi edit gi kuan og mga commercial ba nya walo ra ka episode kay nakulangan siya og kuan duha kulang siya og duha ka episode. Mawagid makit-i mga ka-listeners kay murag wala may live streaming pagka itong mga naiduha ka live streaming nga wala ba, no? Nya bisag sana akong subay wala gyud ana nga one kuan mga ka-listeners walo ra siya ka episode, no? Nya ato na siyang i-upload ug mahumag edit unya, no? Pero di mahuman ako mga ka-listeners unya tingali mga ugma na siguro, no? Di lang ko musaad kay musaad ko nya di matuman magkasa na ta basin panikamutan lang unya, no? Di mapas ugma. Okay, ako to mga ka-listeners, update lang tagamay mga ka-listeners kay wan dapay asikaso, no? Kabisihan ba. Thank you so much mga ka-listeners for watching. God bless sa kong tanan, no? Ang tingnan nulay. God bless.